Salamat sa Diyos na ang iyahang presensya, ang iyahang pulong, nagapadayon na nagalingkod ka na. Hallelujah! Ay, atong pa na Apostol Pedro, sila nga pagpuntahan sila sa itong Ginoo. Nagkamo, diya po sa kamong kanako. Atong pa na Apostol Pedro, Ginoo, kung diya siya ngayon, asa mabiwan ko? No? Praise God na ikaw naman mo ay adunay pulong sa kinabuhi. Sa pamanta mo at iyong kumundang tagpangalagad sa Diyos. Wagahan patagbalay, kumundang patagpangalagad sa Ginoo. Dagdahan ang gawa na ito. Praise God! Hallelujah! Muling katumanan sa kasulatan mga igsoon. Nasa ulahing mga adlaw, abot ang upang nasod, batong nasod, abot ang kamatay, abot ang gutom, abot ang mga linog, pero sinungganan pa lang din sa mga ilahanan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Sinungganan pa lang mga igsoon, kupotas pulong sa Ginoo. Ano tanilianod sa nakalaglain ng mga katalagman. Praise God. Hallelujah. Salamat na sa Diyos na iyahatang itawag. Salamat na sa Ginoo na nakaplagan ta sa Diyos. O doon na tayo kasiguruhan. Manang angingon si Job, mga isoon sa Job 13. Nabisat pansyon patunimo Ginoo. Magapadayon ko mamagasalig kanina. Magapadayon ko mamadalagaw diha sa imong kabubuton. Muli atong pangayoon mga kaisunan, mga atong unang mga amahan sa pagtuo. Nakabaton sila kalingkon sa pagtuo unta mabatunan usap nato kini karon. Ay nagaingon ang pulong sa Dios sa kita. Di katukod sa batukuranan sa mga propeta o sa mga apostoles. Ang ilang pundasyon o atong pundasyon. Ang ilang patukuranan o atong patukuranan. Hallelujah! Mamo matubuhin ka Diyos sa Kristo. Kung sa walay pinalagi. Kung sila may sinati man o kalistanan. Kung sila may sinati man sa mga pag-antos. Hallelujah! Ato sa niyang masinatian. Ato sa niyang manabangan. Kaya nagayon si Ginoong Hesus walay ulipon na mulabaw sa iyang akalon. Kung ako ilang kibuhatan sa ingon, kamo ilang pagkabuhatan usap niini. Ang pinitik ng kaigsoon sa kasing-kasing sa atong Ginoong Hesukristo. Alam nini maong uluhaton. Imagine mga kaisunan, ang Diyos na Espiritu, ang Diyos na dili makita, ang Diyos nga palaan o matarong. Tungod sa iyang kaluoy na to, nakadesisyon siya nga iyang biyaan ang iyang trono. Kung kanaog siya, ingon sa dakway nga tawhudon, pinagi sa iyang pagkunsad kang Birhen Maria. Aron lang na maluwas. Ako atong tanaw, kinsamantala, kaluyan niya. Iliman na mga ilado, mga tao. Ilit na mga dungganon. Oh, praise God. Pero, salamat sa iyang grasya o kaluoy ka na to. Salamat nga iyatang gitawag o gipilit mga igsoon. O gusto sa Diyos na tiling iyahang paghigugma ka nato. Gusto sa Ginoo nga tiling iyang kaluoy na ipabatsyan ka nato, mabatsyagan usap sa uban. Amen. Kaya ang usa ka kalag dili kabaylo ang tibuok kalibutan. Nagaingon si Ginoong Hesus, unsa may kapuslanan nga maangkon nimo ang tibuok kalibutan o malaglag ang imong kalag.
Hallelujah, mahal kayo ang atong kalag. Dili kabayran bisag bulawan mga igsoon. Amen. Hallelujah, mauna nga ginigugma ta pag-ayo sa atong Ginoong Hesukristo. O sa wala pa siya mga igsoon, praise God, kung kaya ngadto sa langit, nag-ingon siya sa Mark chapter 16 verse 15, og siya mingon kanila panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, og iwali ninyo ang mayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Hallelujah. Mao kini ang dakong sugo sa Ginoo alam kanato. Mao kini ang iyahang gibilin nga misyon ngadto sa mga apostoles. O tungod kay ang mga apostoles, mao may atong patukuranan, mao may atong amahan. Hallelujah. Praise God. Dili mao misyon o puluhaton ipasa kini kanato mga igsoon. Kita mo'y gipinlan sa mga apostoles, dili mao dakong misyon o dakong nga puluhaton. Hallelujah. Nga gitugon sa Ginoo, nga gihatag sa Dios. Praise God. Sa wala pa siya kukaya ngadto sa langit. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Praise God. Sa musugutan sa dili mga igsoon, kinahanglan atong patsakon ang pinitik sa kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. O niya nata ako nagatong, niya nata sa insaktong panahon. Amen. Ang atong theme mga igsoon na ngayon, because of souls. Tungod sa mga kalag. Hallelujah! Bawalay hinungdan. Nga bisan, ulan, bisan, lakaunon, ubaktason, mulakaw ta, sungasungo na to. Tungod sa kalag mga igsoon. Kung asa niyang balay, Bible study, at tungaton. Tungod sa kalag, kay kinibilon at tubangan sa atong buhay na Diyos. Hallelujah, hallelujah. Kay ang ingon sa atong Ginoong Hesus sa John 15:5, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Hallelujah! Kung gusto na mamahimo nga kabahin o maambit, meaning maong heartbeat sa atong Ginoo sa pagpangabig o mga kalag, ang ingon sa Ginoo, ako mao ang tinuod nga tanong nga para sa kamo nga akong mga sanga ang magpabilin kanako. Hallelujah. Siya mo'y makapamunga o daghan. Praise God. Ang pagpamunga niya mga igsoon, dili pinagi sa itong abilidad, dili pinagi sa itong ka-pride, dili pinagi sa itong kahanas. Apan ang pagpamunga o mga kalag, pinagi sa katabang sa itong buhay ng Diyos. Kung magpabilin kaniha kaniya. Hallelujah, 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 hallelujah. Mao kana ang ditugon kanato sa atong buhay nga Dios. Ang una natong buhaton mga igsoon, atong panigurohon nga nakapabilin ta sa atong Ginoong Hesukristo na sa latot nga pagkasulti nga nakakunit kaniya. Tungod kay kung nakakunit ta sa atong Ginoong Hesukristo, aduna tay otoridad, aduna tay kagahom, aduna tay dihok gikan sa atong buhi nga Dios. Praise God. Hallelujah. Sama sa cellphone, bisag unsa kanindot ang imong cellphone, bisag iPhone pa na. Kung nag-pray na, wala na eh. Hallelujah.
Wala na ma-charge. Di na ginani mo magamit. Di na mapuslan. Praise God. Bosong na nato, bisag unsa pa nato kahanas. Bisag unsa pa ka nato kamay manorte. Kung wala di hugikan sa Diyos, wala epekto mga wala epekto ni na monolog. Hallelujah! Ang atong gikinahanglan mo di hugikan sa atong buhay. O kung sa inyo ni Ginoong Isus, hallelujah, makapabungalan ka. Kung magpabilin ka niya kaniya. Kung magpabilin ka sa iyang puno kung siyang sugo. Unsa man ang sugo sa Ginoo, unsa man ang iyang pasidaan nato. Hallelujah. Ang gusto sa Ginoo mga igsoon nga kita magpabilin sa pagkamatarong diya siyang katubangan. Magpabilin sa pagkabalaan. Magpabilin sa pagkamatinud-anon sa Ginoo. Hallelujah! Aron nga luna tayo koneksyon diha kaniya. Kaya ang Diyos na higugma niadtong nagabuhat sa pagkamatarong. Kung tayo nga ng Biblia, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Hallelujah! Sa itong pagpangita sa tingalian sa Diyos kung paano ang pagkamatarong. Kung pag-ismod ang pagkamatarong mga igsoon, praise God. O ganay, pagkamatarong nga Diyos nun ang ikinanglan sa Ginoo kanan. Hallelujah. Pagkamatarong nga Diyos nun, hindi pagkamatarong nga tauhunod. Kaya ang atong tauhunong pagkamatarong, dili na. Hallelujah. Maka tandi o dili na maka bayo na to nga makasandurot sa pagkamatarong sa atong buhay ng Diyos. Kaya ang atong pagkamatarong nga tauhunod o gitanon, trapo na atubangan sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Ang gusto sa Ginoo kanang pagkamatarong nga nagagikan kaniya. Pagkamatarong sumala sa iyang pulong. Praise God. Kaya mato pa na sa John 15:7. Kung kamo magpabilin ka na kung akong mga sulti magpabilin ka ninyo. Pangayo kamong bisan unsa na inyong gusto kay kinakong pagkabuhaton. Alam ka ninyo. Hallelujah! Kung gusto na itang panalangin, gikan sa Diyos. Kung gusto na ita, hallelujah, upabor gikan sa Ginoo. Magapabilin na niya kaniya. O managpamunga ta. Kahit kung ikaw magpabilin o managpamunga, pangayo bisan unsa. Kaya niya bilihan. Manong mo mo na iyang itugo na to. Praise God. Hallelujah. Nga managpamunga ta. Kay ang Ginoo gusto niya nga siya mamangaplag o bunga sa atong kinabuhi. Nagbasa ko kanang kainungdungtang ang Biblia, nagasugilon mahitungod sa usa ka kahoy titira. Nasamtang nakita sa atong Ginoo Kristo nga labong kayo. Daghan kayong dahon. Siya kaya mga tinunan ni Dohol ngadto sa kahoy. Kaya girang aron mangita nga itong bunga aron siya makakaon. Apan wala siya makaplagang bunga. Na dismaya ang atong Ginoo. Wa siya malipay ug iyang gira ng kahoy nga sukat karon dili na gyud ka makahimo pa sa pagpamuhay. O nakahisgot ya sa Biblia mga igsoon nga sa pagka hapon sa pagbalik nila sa pagpakulit ilang nagyan gihapon ang mga kahoy upingon ang mga apostolis. Mauman kining kahuya ang gingnan sa atong magtutudlo nga dili na ka makapamunga nalaya lagi sila. Praise God.
Ang kahoy ikira nga walay bunga. Wala malipay na itong Ginoo siya nalaya mga igsoon. Busa kinahanglan nga itong paningkamutan atong pangayuon sa Ginoo nga makapamunga ta, nga makahatag ng bunga tubangan sa Diyos. Hallelujah, nga doon natin mga bunga nga makaplagan. Praise God. Kaya balot ang mga kaisunan na bisan unsang butang. Hallelujah, nga kitahimutang sa Diyos. Usa ka na siya kabunga nga atong mahatag ngadto kaniya. Ingon nga Kristo hanon kinahanglan nga kita makaplagan kanunay nga adunay bunga gikan sa Ginoo. Ang mga pag-ampo mga kaigsuonan usa ni ka bunga sa imuhang pakigrelasyon diha sa Ginoo. Mao bitaw yung nang ingon si Ginoo sa Lucas kapitulo 18 versikulo 1. Hallelujah, pag-ampo sa kamo sa kanunay ubayaw kamo pagkaluya. Kaya ang pag-ampo o kini mga kaigsuonan ang atong pakigrelasyon sa Diyos. Kung doon na kayo relasyon sa Ginoo, pagkapamunga kang mayong bunga sa iyong atubangan. Ang pagkuha kayo relasyon atubangan sa Diyos, hindi mayong bunga ang mga plagan niya kanina. Hallelujah. Ewan sa Diyos sa Ginoo, kung sa'yo na siyang kasing-kasing, mga ka na akong gulat kita sa iyong baba. Kung ang imong kasing-kasing, walay relasyon o komunikasyon sa Ginoo, pinagi sa mga pag-ampo, praise God, ang imong mga sinultihan, ang imong mga paggawi, dili mga igsoon, praise God, Diyos nun, nga mga sinultihan o paggawi kay wala magkay koneksyon sa Diyos. Praise God. Ang mundo lang paagi nga makakonekta sa Ginoo, iso mga pag-ampura. Yes. Kaya ang pag-ampo mulay pagtawag sa atong buhay na Diyos. Mulay pagpangita sa iyang presensya. Mulay pagpangita sa pagkamataro malangit nun. Hallelujah. O na nga, nag-ingon yun ang atong Ginoo Hesus Kristo kapag ampo kamong ayaw kamong pagkaluya. Doon ako'y nabasahan ng libro mga iso na itungkol sa paghimok mga pag-ampo. Nga kung mahimo, praise God, ipahimutan ka ito diya nga panahon na o diya ka mga orasa. Dahil bayo na ito mga isuon nga naata sa insaktong takna mga isuon. Pwede man na makapugisan ko sa orasa. Pero kanang mga takna ka, muna inindot kaya mga isuon. Matod pa dito sa libro mga kaisunan, ang espiritu na isa kanitid, active kayo na siya sa panahon sa iniabot na sa alas 12, ngadto sa alauna, ngadto sa alas 2, ngadto sa alas 3, kadam. Kung anong pasilan, ayaw kumpiyansaan ng mga oras. Kaya ang espiritu sa kanitid, active kayo na siya ng mga oras. Muna nga sa kanan, dunay bangga, dunay patay, dunay mga disgrasya man tabo, anak yung mga orasa mga Diyos. Kaya ang espiritu sa ngit-ngit, makuskaron nga naman yun. Hallelujah. Muna nga, magdan ganit ang alas 12, napakaspagbiyahin, napakasinungkalanon, no? Ang pugil sa Ginoo paningkamot mga iso. Abot ang alas 12 launa, ang mga anak ko pa sinong panimalay. Ayaw yung katuog, anong mga orasa, mga iso, paningkamot, yun na imong mga anak. Imo na nang mapahipos sa imong balay, kaya kanang mga orasa. Kung ay oras, kaaway mga iso.
Dunay mga oras na sila pagkuskanon kayo na naglalihok. Apan, inigabot ka sa alas 3, mga ison, alas 3. Alas 3, alas 4, alas 5. Praise God. Mga na ng mga oras sa mga kaitsunan. Nanindot mo atong ipatid. Istorya ang atong buhay ng Diyos. Kung atong basahon ang Mark chapter 1 verse 55, and in the morning, rising up a great while before day, he went out and departed into the solitary place and there prayed. Sa sayong kabuntagon, ang atong Ginoong Hesukristo ibangon o biadto siya sa mingaw nga dapit aron sa maghimo mga pag-ampo sa sayong kabuntagon, mga Diyos. Hallelujah. Pakigsandurot sa presensya sa atong buhay ng Diyos. Sa sayong kabuntagon, tao ka siya, kay siya mga kaisunan hanuon. Sa iyong pagsambit, sa iyong naman ang pagkakas. Sa sayong kabuntagon, ipahimutan ang iyong andaman at tubangan sa atong buhay ng Diyos. Hallelujah! Kay siya nagagilid sa indulumog sa iyong mga katawhan na nagatawag sa iyong pangalan. Nagumabot na alas 6 mga isuon, kamagtakan, magkarakara naman kami maliit ng mga bata sa eskwela. Ano ka kay Lord? Lamat sila kayo, Lord. Amin. Luto na rin ka, ibuon ng mga bata, pukahon. Thank you, Lord. Lumagahinan mo ang Diyos sa kandaon na matulog pa mga bata, taas pa ang oras. Wow, mapil mo ang pagkadindong. Hallelujah. Sa palibot din mo sa diyan mo tawag kasi ang pangalan mingaw kayo ang palibot kung nindot kayo imong babatsyagan mga suon. Hallelujah. Dili gubot ang imong unahuna, dili samong ang imong unahuna. Wala pa kayo ginahuna nga mga pabalda sa imong pagpakigsandurot sa Ginoo. Nga bisan pagani ang atong Ginoong Hesukristo sa diha sa iyang pagkatawhon, nagapangita siya. Hallelujah. Kung nagasampit siya sa langit ng Amahan, diya sa Espiritu, sa sayong kabuntagon. Ang atong Ginoong Hesukristo nagipuy ana siya sa Espiritu sa Diyos, ang iyang tawhanon na kahimtang. Hallelujah. Nagatuaw ato sa langit ng Amahan, matagsayo sa kabuntagon. Sayo sa kabuntagon ang nakabutang din mga isuon. Sa ato pa the best, hallelujah. Kung sayo sa kabuntagon, kita po tawag na itong kanina. Ay din yung kumutuwa mga isuon, praise God, hallelujah. Naroted ka sa Ginoo. Kung sa usan ka si mana, kausan ka mo ampo, hindi ka tangkol na magwan. Praise God. Hallelujah. Di yung kumutuo, maroted ka sa Diyos. Doon na kay connection sa Ginoo. Kung bisan sa matang adlaw, 2 minutos ra, iyong pagtawag na ito sa Diyos. Hallelujah. Church, kinahanglan mahibalo ka sa atong obligasyon na tubangan sa Ginoo. Kaya ibuhat na sa Diyos ang tanan alang kanato. Kung kita na sa ibubuhat alang sa Ginoo. Hallelujah. Pahimutan ang imong kaugalingon sa Diyos. Kaya kung mamahimutan imong kaugalingon nanay sa Ginoo, mapahimutan
Pero why kinabuhi? Di nila mapatsagaan ang kinabuhi sa imong mga sinundian. Tungkol kay wala kay connection sa tagiya sa kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ako tapos sa kakalag mga kaisunan nga gusto nyo may kabilog sa Ginoo. Matod pa ni Ginoo Isus, dili yun ka makapanguha sa imong gusto nga nang mao balaya hangtod nga dili nimo magapos ang tag-iya. Kaya ang matag usa kakalag o sa katao kigamhana sa espiritu sa kanitwit mga igsoon. Dili na sayon mabugnoon. Kung pila ka mo ang iyang bisyo, mausap niyang espirituha nga nakahong niya. Panag-iya na ng daan sa kanitwit. O sa diya nga imo siyang misyonan. Imo siyang ganoon sa Ginoo. Dili na nimo madali-dali. Dili lalim. Dili sayon. Mubugno ka. Bakit piso ka. Bakit layo ka. Sa espirituhanong pakiklayo. Dili sa tawhanon. Dili sa unod-unod. Kahit dili mo ang bugno. Anong yapilan? Espirituhanong bugno. Dahil sa espiritu. Wala kalihok. Dili kahanginan. Busang kinahanglan ka mga pagluhod diha sa Diyos. Hallelujah. Kung ang iyong anak magtubo na, unya, magtanaw ka daw ng konsumisyon ka na sa iyang mga linihukan, sa iyang mga pagawi, sa iyang mga tinubagan. Dili na nimo mada sa imong kaugalingon kaalam. Dili na mo bada sa imong singka-singka. Kay mas labaw panas ng kusog tingog mo singka. Dili na bada sa imong pasika-sigas mata. Kay mas sigas sa mata. Sabot kayo dyan sa una. Kulit ang mga mahalong bako. So ayan, mamurog na rin. Pero karon, kapuspusan pa na mo. Sakmon na rin. Kapukan na ang ato ang yung buhay. At kita mo sa ating kanya. Hallelujah. Usay, magunahunang na mga itson. Gapag kalag mga kalag sa Ginoo. At yung siguro hutong kagagawas. Pero nato rin sa sunod. Pero wata na-overlook ang nato nga naay nakasunod na di tinuod na niya sa sunod. Hallelujah! Ang pag-evangelize outside o inside mga igsoon. Pantay ang imong igsoon rin sa sunod. Tanawa itong kinsay mga hallelujah! For final nga mga salaras sa isunan, sinter sa isunan mo bantayan, kala siya dili pa na sakop sa pamilya. Daghana siya sa Ginoo. Bugnuha na, pagkipiso ka na, wa makalawag ng humikos, araw na siya mahangdong niya sa Ginoo. Naala na sa sunod, usa na lang kalagang ang kuha. Nga mao ang pagpapunog niya sa balaang espiritu. Kanang mga marites nga nasa sunod, tatagawas po na. Nala sa sunod na ispuhan. Pero marites ang mga sunod. Presya, huwag pa na siya. Huwag pa makumpito. Hallelujah. Ang iyahang pagka
Kristohanon upang pangalagan sa Ginoo. Kanyang dalit mahiubos. Praise God. Kanyang dalit magluod. Hindi natin luod ng Kristohanon mga ison. Hallelujah, buhila na siya. Hallelujah, nagahit panahon. Kung nagay kasa sa Ginoo, sa pagmalmais, pagtambag, sa pagdasig, buhatan na alang kaniya. Luwasa ngayang karang mga ison. Kaya wala ka na sa tiyan, sa atong buhay. Hallelujah. Sama ni Tomas, kauban doon siya sa mga apostoles. Pero dahil ang Espiritu manakang Tomas. Tinunaan siya, kauban siya. Kita siya sa pag-aon sa itong Ginoong Jesucristo sa 5,000 sa 5 lang ang tinapay ang 2 isda. Nakita siya sa pagkapabukas sa itong Ginoong Jesucristo sa mata ni Bartimeo. Kauban siya katong dito sa sakayan ka. Nangalisang sila kay Basit kung nalunod siya. Pero pag-abot sa itong panahon nung siya paningon sa mga apostoles. Hallelujah. Nagdigumi gabi. O dito nga ang atong magtutudlo. Nagpakita ka na mo. Hindi si Tomas. O ako nung makita ng mga buho sa niyang kamot o sa niyang kilid, mutuo ko nga na. Basig inyo hartong, mata-mata na mo niya. Ang man ninyo, basig ko pa mo lili, bagong na mata. Daman-daman. O itong pagtigong nila sa pagkasunod gabi, mga isuon. Sinado ang balay, matun pa sa malaan kasunod. Nitungha ang atong Ginoong Jesucristo. O may sa Tomas, dali, doon ako. Itos lang ang imong dulo sa kong kilid. Ano luto ka? May Tomas, Ginoo ko, Diyos ko. Dito mga Tomas, na ikaw nakakita ng kanan ko. Apan sultian ko ikaw, bulahan sila na nagatuo ka na kung bisa na wala makakita. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Ginawa kaway mga Tomas na itong diri mga isuon. Isa ko na ito makita na itong Ginoo. Isa ko na ito sa mahitap. Pero nagtuo na mabuhay siya. Nagtuo na siya. Kauman na ito mga isuon. Hallelujah. Ito na ka na ito ang atong makita niyang matinalahang buwan sa atong mga kinabuhi. Dapat ba kayo suunan ng testimonyo ang iyang bagay? Nalod sa bahak. O niya iyang mga linabhan, mga isisimba o iyang Bible. Dito nag-ibatong sa country. Dahil ang country ay pag-ano ng balay na punan o daghan tayo mga download. Nakabasa nila mga balay, ang mga sinina. Kaya yung kabay dito. Nakauban dito ngayang Bible. Pero ang iyang Bible, wag yun mabasa. Amen. Nagasa sa tanan, katapunan o kapnon. Pag-ukay niya, ay ang Bible niya nakitaan, wag yun mabasa. Yan nga po kami, hallelujah, sa mga kanang mga butang, maibog ng upang matuod nila. Naunsa ang pulong sa Diyos. Ordinaryo. Balaan ang pulong sa Diyos. Usap, bisan wa nato siya nakita. Bisan wa nato siya mahito. Kapag nito utang na siya pulong.
Daghan na nagian nitino mga igsoon. Inatos ang mga nangamatay. Pagsalamat sa Diyos na waging pinagundang kalunay o sa Kristohan mo. Nagkaumbar ito ang mga nangamatay. Oh yes! Hallelujah! Kaya nato sa palaganon mga igsoon. Kaya nato siyang saligan. Kaya nato siya ngayong buwan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dalay ko ng Diyos sa walang katapusan. Hallelujah. Kabubutol sa Ginoo, mamamunga ka. Kabubutol sa Diyos, kanon na tayo presentan niya alaw mga igsoon. Nga atong, hallelujah, diludhan, atong yapuan, atong yapuan. Habi na yung mga igsoon ang pagdalagkalang kinahanglan at panahon. Kinahanglan sa imong mga pag-ampo, kinahanglan sa imong concern, kinahanglan sa imong oras, sa imong bisitahon, kinahanglan sa imong pag-suporta kung sa man yung kinahanglan na na kay mahimo, ikahatag niya, ikatulol niya, karon lang na siya. Hallelujah, makapansyag na ato silang gihigugma, ato silang gimahal, ingon na kita gihigugma o gimahal sa atong buhay na Diyos. Praise God. Pagpungutan na ko ninyo karon, ila naman mo katuig na nabautismuhan sa pangalan sa atong Ginoong Kristo. Hallelujah. Ila naman kakatuig na nanalagan sa Diyos karon. O pila naman sabat mo nadala para sa Ginoo. Yung Ginoo, salamat sa iyong pagkamin na ako. Para humpog kayo na ako kami. Babae niyo sa Ginoo, pero magparang. O Ginoo, salamat doon mo kong ikamit para niya. Naba kayo katudlo mga igsoon na nasa ng dapat karon, ito sa kadala sa Ginoo. Na ba kayo bunga na makita ang Diyos sa inyong kinabuhi. Kaya kini mga misyon mga igsoon. Hallelujah, ato rin tanan. Kita mo isugo sa Ginoo. Paglakaw ka mo ato sa tibuok kalibutan. Iwanin ninyo may balita ato sa kanang. Di na tamo ato paglayo mga igsoon. Kanang imong kauban sa trabaho. Imo naman ang nasira. Kanang imong silingan o kanang imong pariente, imong higal, imong pasan silingan sa pulo sa Diyos. Wala problema mo tuo silang sa iling mga igsoon, basta ka nakasulti na ta, di na ta kapalingan sa ilang dugo. Yes, hallelujah! Basta ang kisulti sa Ginoo, isugo sa Ginoo na to, iwalay! Wali mo to siya sa dili! Wali maminaw siya sa dili! Basta kaya ang atong pagbuhat, hallelujah! Alam sa pagsunod sa sugo sa atong buhay. Iwalay na to sa pagkaklo ng patay at kinabuhi. Ang iyang pulong. Iwalay na to sa pagkakapatay gininahawa. Hallelujah! Praise God, kay isugo na sa Ginoo sa pagpawali sa iyang pulo. I hope, hallelujah, sukad karon. Hindi ko human sa itong inin. Magulong ka na mga isugo. Hindi ako isuon, hindi ako kumikot. Lord, ako pangayuon, hindi mo kinaubukipan niya. Magapit kay Rubin Biabis. Silver na taro. Silver na magulo.
Kumita ko din ang makapit sa Christian Lord. Papunta ko Kristahan naman. Pagahin o mga oras sa magkakuan. Pagahin o panahon, chati siya, tiksi siya. Kumusta? Ako nag-apo, ang kalinaw na Diyos no, o kalipay na Diyos no. Mauga-uban, kanimong nagdawang ko, God bless you. Kaya nga mga mensahe, mga isuon, hallelujah, makapatandog na na sa iyang kinabuhi. Kaya nga mensahe, makahatag na na niya mga isuon, pagpangutana, ano man siya, Diyos, magpermi niyang itukon. Hallelujah, God bless you, magpermi niyang i-chat na ko, praise God, hallelujah, hantod na siya makumpinsi mga isuon. Praise God, mga ikaw na malagad sa buhi na Diyos. Kung makita na din mo nga nagpabilin ka sa pagsunod sa suko sa Ginoo. Kaya hindi mo siguro siya ka nagpapabilin, ako magpapabilin mo sa kaniya. Kung siya ka magapamunga, mangayo siya bisan usa. Saya katong simpiat kay mangayo man tadaan mo pagano kay bunga. Jadi kita mengatakan menunggu tak. Ginoo kaya kung sakyanan kaya kung sakyawan kung natin tos akong parente sa South. Ano ba ito mga nagsaw? Kaya may sinilan yun. Hallelujah. Murid apa na kaya akong balihon ng punong sino. Siya na magpapagpilin ka na kung nagapamunga, mga ayo siya bisan unsa. Pabilin tauna na pamunga, tauna usa ta mga ayo aron dali ra man isuong burong kasada abutan na. Praise God. Bunga ang pinapagdapat mo. Ang mga pariner kong katolik, hindi po mga isuong, hindi lang din kaya gusto sila mag-evangelism para sa Pilipinas, natapukan sila sa mga tao, naghaminaw. Praise God. Tapangan natin sila, mag-evangelism sa mga isuong, mag-evangelize sa talaapay panahon. Ang ato mga minakal sa kinabuhi, ang ato mga higala, ayong ato mga sigilan, sungin na nato sila, samtang buli pa wahin kanan. Hallelujah, kaunay akong ipili mo, na pangutana karon, sila naman ang mong nadalagya sa Florida. Kung wala pa, buhat na mga isuon, no? Trabaho na ta. Kaya ang adlaw, wala tayo subang na. O, matot pa ni Ginoo Isos, sa diya nga mo balag-balag na. Mo na ka na ang adlaw. Panagbalag na. Di sa kung sao, di na kinato kaligayan. Panagbalag na ang adlaw sa Diyos. Kusa, hallelujah. Harvest na. Samtang wala pa patiungan trumpeta sa langit ng mga ison. Aron doon na ikapresenta sa aming puyo ng Diyos. Kailangan ko ng Ginoo sa mga hallelujah! Ayaw na ayaw pagkabalaka alam sa mga butang, manikalimutan na. Tanawa ron sa neta mo. Ato kang piniliin, ato kang mansod na bantayan, ato na ibalay na tato sa danas, tulong anda na, awa na puyo dito. Imo na lang tintin sa kilin sila balay. Ganito lang ika, ibas, marustakan dyan ang balay na sa danas. Ang mga problema sa wala na ito, wala na ito, kaya bisa noon sa dili kalimutan na dili na ginalitan. Pero bisa unsa na iyong mahatan nato sa Diyos, madala sa Ginoo, mao na ang imo makaubag nato sa kinabuhi ng walay. Dapat sa Ginoo, siya po niya Jesus po tayo pinag-uusap sa minuto kung hallelujah, hallelujah. Ginoo Diyos na natin balaan sa katanan, dalang lutas.
Salamat Ginoo sa imong hagit kanamo. Nang pinitik sa imong kasing-kasing Ginoo alang sa paghigugma sa mga anak. Imong gipasa nga kanamo Ginoo. Nahimo namo din dakong obligasyon o sa misyon Ginoo. Masa musugot mi sa dili kinahanglan amo din buhaton. Kay mao kini imong kabubuton Ginoo. Mao kini imong dakong suko. Paglakaw kamo sa tibok kalibutan ng iwan ang pulo ato sa tanan kabuhatan. Ang buto mga pabautismo, pamaluwas, kapanangilin mo ito, pagkahuman sa siya. Gamitan ni Ginoo, hindi namin kampante doon, naluwas na. Hindi namin kampante Ginoo, na-enjoy niya sa imong presensya o sa imong katinalahan buhat. Imong bigkayo, imong isolba ng among problema, imong bigitabangan panahon sa among kalistanan. Apan Ginoo, galuoy ka doon, gamitan ni na ilaw sa mga nilo sinatihan, ila kang mainhang Ginoo, ila kang Ginoo Diyos, hallelujah! Kaalagaron! Yes, Ginoo. Pagkalaga ni Kuroy sa tao nagpadulong sa paglay. Sa silong pagkakain ni Ginoo kusog. Pagkakain ni Taiso Ginoo. Ako silang inugon. Ako silang buroyon. Kaya kami mo Ginoo. Pati sa pagkakain madaog ako sila. Sila Ginoo malipayo. Tawas mo na wala na. Dalay mo ka Ginoo, nasmok na kumapagam Ginoo, ipatuhog kini sa mga kasing-kasing karon. Ipatuhog kini sa mga kusang kanamo. Karon Ginoo, hallelujah. Kamong batyagon, hallelujah, ang kahagawan. Kamong batyagon, ang akong kanoy, alam ka nila. Dalay mo na Diyos,